Pre, di ba kayo? Baby shower mga itong ano? Ano na? Shower. Kuhan, baby reveal. Baby reveal. Gender reveal. Bakal buntis na gyud. Bakal buntis. So what's up guys? So mo attend tag gender reveal karon ni Reyna guys. So alauna ang sabot guys. Nangabot mi diri alas 4 na. May gani kay wala pa day reveal guys. So tara sulod ta. Natukan ko. Mabait na bata ang kamera. Layapir man eh. O, di magsabay. Suwat. Dali na ka. Suwat. Ilan? Ilang piso ito? Ilang tulo? Sabi ko maganda ito. Ay, gosh. Parang ako wala na. Number 2 na ha. Sa baba. Tilaay ko ba? Saan yung pagkaibaw din mo tilawan? Ano? Yang ko na ba na ang problema? Buwa! Kami na mo mo. Dami na. Good. Believe by memory. Mana betul ini? Saya masulti sa imong nadagan. Sa ikwadira. Atong gawin na yun. Kadali di mo siya mabigyan. So guys, ano ang pag-open sa kuan guys? Sa Jurix. Dali First. kayo mapalos na imong chunks rin. Dali kinagdugay. Dali gali mo. First. Yay! Ngayon ko sa ako na sa nagkan lagi na ko sabi. Baby girl. Upat na ko kondo. Saka ng bagong taon. Hindi ko salay. So what's up guys? Nakadiri sa gender reveal no? Wait lang. Ano yung lalaki ka ba eh? Ay, kay Bong, ka no? Laki ba eh? Laki. Laki ba eh? Bye. Laki ba eh? Bye. Halo, MM Vlog. Laki na. Bayo ni. Bye. お前はもう死んでいる。 Dol! Laki ba eh? Bading. Laki ba eh? Bayot. Yan na. Laki ko guys. Masay mo, laki ba eh? Laki. Anong laki? Laki lang. Laki mata. Ano? Pink man lagi na mo sa'yo na, yung laki. Ako yung masunod. Ha? Ako na masunod. Blue. Oh. Laki oh. Okay oh. Ako, maroon ba ni? Pero laki ko guys. Laki. Laki.
Babae sa world. Boy kani ho ha? Mo kani blue ni ho? Ano boy man? Boy kay boy mo. Boy kay boy ko. Sili ko dai. Ako sa ito. Dire o tinood. Di man ko mainom. Guys, kung nakadaog ka no? Nakadaog ka guys, mo na itong premium guys. Saan nakuha ni mo, Brang? Shop. Dami ni shop. Sarap, virgin. Virgin, sorry. Pwede na po ako magtali na. Maler! Ay. Baro break. Break, break, break. Gago. Baro break ako. Mukbang. Mga tira na pagkaon, no? Kani, oh. Congrats, Kirk! Galit na siya, guys. Galit na lang. Gago! Gago! So what's up guys? Thank you for watching. Then shoutout ko kay Lera nga gipahits ko pa uli. Salamat lay. Shoutout ko sa mga agaw Dandan Luzon. Mustagaw, Rinso Aquino, ako na amigo. Shoutout kay Dairish. Shoutout ni Moday. Thank you for watching guys and please subscribe naman guys. Salamat.